Hindi mong tapag, bulahan ka, kaniya karon. Mo man ay gingon sa Ginoo, bulahan ka itong namatik sa iyang pulong. So mag-ampo na ta, o Diyos nga magkaunsanan, kanya nausap kami nining maong tigumanan, templo, aron kami magdaig, magimaya kanimo. Kung labaw sa tanan, bilhin ni maong templo, kanunay kami makakaon sa among espirituhanon. So Lord, among andamon, among mga bahawan, among kasing-kasing, aron musalon sa imuha Ginoo balaanong mga pagkaon nga mao imong pulong. Ug busga kaming tanan. Ug dili lang kay kutob kami kabusog, kundi among ipusod ang tanang subla ug among ipaambit sa uban ang imong mga pulong o Dios. Salamat mo pasidunggan ka. O ang imong pulong karon manimuhat sa kada usa ka kinabuhi. In Jesus Christ we pray. Amen. Amen mga anak sa Dios, dapat ta diha. No? Tanawa yung tapat kung masanagon ba o panagway. Kung inigtanaw daw nimo nga masanagon ang panagway, kana nagpasabot nga dunay umaabot nga daghang panalangin niya. Amen? Pero kung gamuro-muro na siya, nalangan pa kuno ang mga panalangin ana. So nasay ko igsuon nga niining bulan sa Disyembre, mo ni ang daghan kayong sanag kayong panagway, no, kay naadiha ang mga gadubli-dubli nga panalangin ay mga 13 months nga sweldo, no, andam na kayo ang uban 13 months na ni. So atong topic karon gipanalanginan ta aron ta mahimong panalangin. Amen. Ato ning tapikon kay wa ta kabalo nga ipanalanginan dayta. Pero nagtuo ra man ta usahay nga ang panalangin nga atong ginadawat gikas Ginoo para lang nato ug sa atong pamilya. Apan dili ipanalanginan ta aron mahimo tang panalangin sa uban. So ang ato ang focus karon kaning pagtabang sa mga nanginahanglan o pagtabang sa mga kabus. Kitang tanan puro tanay panginahanglan. Ikaw kako, pareho tang naay panginahanglan. Mabata naay panginahanglan, nanglan sila og gatas. Madagko naay panginahanglan, kinahanglan sila og pagkaon. Madili ninyo naay panginahanglan, kinahanglan silang magtinguhang maminyo. O naatay trabaho, nagyapon tay panginahanglan kay daghan tay pamilya nato akataron. So dato man ka naagya to gyapon kay panginahanglan, kabalo ka unsay panginahanglan sa dato? Ang pobre. Ug kabalo pa ka unsay panginahanglan sa pobre? Ang dato. Gituyo sa Dios nga nahimugso aning kalibutan na dunay dato ug adunay pobre. Ngano man ni? Kay para ang dato para sa pobre ug ang pobre para sa dato. Bot pasabot naatay panginahanglan sa kada usa nga kung mag-abot na ta, matubag yun ang panginahanglan. Nang magkaabot ng dato o pobre, matubag ang panginahanglan. Ano naman? Ni dato ang mga dato o samot tungod sa mga paningkamot sa pobre nga trabaho sa ilang kumpanya. Mahimo daw kay mo lago ang ilang kumpanya o mga negosyo kung walay gatarbaho nga pobre. Dili igsuon. Unya mahimo pud dagway nga ang pobre makasweldo sila kung walay dato nga mosweldo. Dili gyapon. So, kinahanglan ang kada usa matag usa nato adunay gikinahanglan. Now, karon naa tay panginahanglan, pero ninyo ng Biblia sa 12:3 karon sa gibasa sa igsuon nga gipanalanginan si Abraham aron mahimong panalangin sa uban. So, nagtuo gyud ta igsuon nga dunay panalangin nga naa nimo nga dili siguro na kwarta. Pero kung imo nang i-apply, mahimo kang panalangin sa uban. Usay man gud ang atong pagtuo, ang panalangin nga ihatag sa Ginoo puro na lang kwarta. Uy dili tanan igsuon, panalangin sa Ginoo kwarta. Gipanalanginan kag kusog. Amen. Gipanalanginan kag maayo kang mutrabaho, gipanalanginan kag mason, gipanalanginan kag skill, kabalo kang himog balay, gipanalanginan ka na sa Ginoo. Dili ang dato makabalo anak. Nan,
og napuro siguro ta milyonaryo, murag nagpuyo taron og diha sa squatter area. Kung puro ta milyonaryo naman, puro ta di kabalong himog balay. Kung puro na gyud milyonaryo ang taos kalibutan, walay balay nga nindot batukod. Kay di man kabalong mamanday. Milyonaryo na ko ngano kung maghago-hago ka nang nakoy daghang milyon. Di na ko mo trabaho. So ang may tabo, walay nindot nga establishmento nga matukod kung wala ang mga kabos. Nasabtan ba nato? Usahay dunay mga amo nga daw-daw lang nila ang mga kabos nga mga trabahante. Wala sila nagkabalo nga nahimo silang gibless ang ilahang panginabuhi o sa ilang pagka-negosyante tungod anang mga kabos nga nagtrabaho sa ilaha. Muna nga nindot ni sa nga topic, tabangan nato ang mga nanginanglan. Tabangan nato ang mga nanginanglan. Sa nasod sa Israel, nabatasan nila nga kung ang mga kabos nila sa ilang nasod, kung kabos gyud ka nga pamilya, ay mong anak, ipaulipon atong laing tao nga wala kay sweldo-sweldo. Balik, example akong anak, Kirinjoy, o trabaho dito na, pero wa kay sweldo dito, kaya ako nang gidawat ang sweldo, anak. Kung magginikanan, ako nang gikubra ang sweldo. So magtrabaho ang anak, dito sa mga amo nga wa na sweldo-sweldo. Gitawag nagkabos sa panahon nilang Moises. Lisod kayo ng kahitang igsuon, mutrabaho ka nga way sweldo-sweldo. Kaya tuas ginikanan na ang sweldo. Siguro na siguro po na karon nga ginikanan mo magdawat sa sweldo. Ang anak mo na sa ginhawa. Si pagulpol ni anak, ay tanong, wag ani ko ikapanglod kay si Papa rin mo. Sige, timo-timo ani ako ang tinarbahoan. Si Mama rin nagpalami dito sa Jollibee, mas ginhawa na ko din eh. No? Di ba? Mga nagtrabaho sa gawas taon. No? Na ako'y nakitaan sa YouTube nga nagkaon lang taon sila og noodles o bulat. Unya ang ilang mga pamilya sa Pilipinas pag padala na og 15,000, 10,000 tuaga dito sa Jollibee. Katulad yung mga kaging ng mga chicken. Kaging. Grabe na dito kakaging yang bulat. Dito katrabaho ni nas Hong Kong kakaging taon ng bulat kay sinumba. Diya kita kapalami. Di ba? So muna usahay may tabo. Wa ta kabalo nga nag-antos din ang narbaho dito ya kita balik. Nanugog kang dugay kang mo padala. Gasigi ta pagod munas kinhawa mi dinhi. Dito munas kinhawa gani gidaw-daw nga nang amo. Gisulod na gaya ng uban ang refrigerator. Gipahimus na gaya ng uban doon sa ilang pagantos. Na wala ta kabalo kung sa sitwasyon sa ato mga pamilya ato sa gawas. Muna nga nanginhanglan gyud sila og pagtabang nato. Labi na sis ato mga pagampo. So, atong isgutan karon kani pagtabang sa mga kabos. Ining kabutagon igsoon ining mao nga adlaw. Gusto ang Dios nga makabalo tag unsay impact, unsay dako kay impact kung mutabang ta sa mga kabos. Usay maguna-una man tag mutabang ko, talapangon gani ko. Moy kada kong alakansin ako ini. Nga ako pa'y mutabang nga talapangon kay ko. Muna isahagan na itong una-una sa una nga kapatay Ginoo. Nga nung mutabang ko. Munas ginhawa na akong tinarbaho niya ka na akong sweldo, ako lang ipang tabang. Ana mga, walay mga puangon, nagsigirag luk-luk anang balay, mga tapulan. Makakita tayo mga magkalilimos das dalan. Pangkasapan, usag ko mga dagkong ug lawas. Wa mo manarbaho. Diba? Na mga magian nga mga bigar kana mga magkalimos sa dalan la singka-singkahan o naa pantay mangayo pagka-outro. Di ba? Karon laba Pasko narabay manaygon sa atong mga panimalay labi na mga bata nga mga tan-aw ni mo taon luoy kay sila kay manaygon taon sila magbalik-balik ang ilang ideya para gyud nga grupo ta na sila magtulo-tulo sila impis nga walo na sila kabuok magtulo-tulo atong puli-pulihan ng balaya kay may lamang magka ubay-ubay ning ato ang madaygunan. Di ba mo na ilang pamagi bro? Ikso na itong i-apply ni. Kung naayong mo ato sa iyong panimalay, manaygon, ayaw kasabi. Delikado ba ang pagkasaba, anak? Wala kang kabalong ang Ginoo ning laban, anak. Nanginahanglan na sila. Nanginahanglan na sila. Then, ang atong himuon, ug magbalik-balik, dili na ito ingon. Dara, sige mo balik-balik. Ayaw na magbalik, ha? Karon tudluan tayo ning
pulong sa Dios kung saan nato pag-apply ni. Kay sagad mo nito na batasan kung magbalik-balik hala paubanan nato kasaba. Hanton nga wala na nato panalangin ni Abos ato. Kaya ato magipaubanan. Mas labaw pa matong ihatag ang kasaba kaysa atong kwarta piso ra dos. Uya kani kasaba hapit 2 ka oras o hapit 2 ka minuto nimong iyaw-yaw anang sago mo. Bay langasa. Awayan ang kanta dito. Amen? Apa ba diha? Karon, iyon ang panultihon 21:13. Kung dili gani niyo pamation ang mga paghangyo, pagpakitabang sa mga kabos, dili puta makadawat og tabang sa Dios. Now, na ay mga panginahanglan ang kabos. Panultihon 21:13. Kung dili nimo tagdon, ngunit imanidson, kung dili nimo tagdon ang mga pagpakitabang sa mga kabos. Iyon ang Biblia, dili po tatagdon sa atong mga pagpakitabang. Hinumdumi nga ikaw ako muampo sa Ginoo. Amen. Hinumdumi nga naa kay gipangayo sa Ginoo nga nangayo kag tabang sa Ginoo. Apan ang imong unahog buhat dunay mga nagpakitabang sa palibot nga imong tabangan aron pug ka matubag sa imong panabang. Matubag ka sa imong gipangayong tabang sa Ginoo. Nakabantay ka nga, dugay na tang pangtabang sa Ginoo. Lord, panalangin ko. Sige na lang yung pangay sa Ginoo, pero wa pa ni abot na tabang. Ngano man? Sa panahon ni panalanginan ka, wala ka nakapaambit sa mga tao ng inangas palibot. Munay nakaingon. So usbo na to atong mindset. Usbo na nato ato ang mindset. Mugawas na ta sa mindset nga ato rang kaugalingon atong giayuhag tabang atong pamilya na ay nanginahanglan sa palibot. Helping the poor. Mo ni ang makaingon sa imong kinabuhi nga tabangan ka sa Ginoo. Iyon pa ang panultihon 28:27. Kung dili ka magpanuko, pagtabang sa mga kabos, dili usab ka kakabsan sa imong panginahanglan. Hala, muli na kanay notig suon. Kaya kung ma-apply na nato ang pagtabang, paghatag sa mga kabos, niyo siya, dili ka makabsan sa imong mga panginahanglan. Sa ito pa, ang kabos, gihulagway sa Ginoo mga atabay. Mga tubod ba? Mga tubod. Nga kung ang imuhang panalangin nga nas imong bulsa, mura siya hus. Nga ikunik ni mo sa tubod. Kana mga panalangin ni mong nadawat, gipanalanginan ta, aron may mong panalangin sa uban, ikunik na sa tubod. Kinsa man ang mga tubod? Mga kabus o mga nanginanglan. Kung kabalo lang itang mukunik sa mga panalangin nato, ato mapaambit sa mga nanginanglan, igsuon tuburan na sila. Sila ang himong tuburan sa Dios na muragayday ang mga panalangin pa ingon nimo. Gikunik nimo ang hus sa tubod. Kaya niyon siya, kung dili ka magpanukog tabang sa mga kabus, di gyud ka kakabsan ug panginahanglan. Nganong di masagan makabsan daw sa ay. Kay naa na tayo daghang panalangin. Paabuton pa yun nato. Budak ko pag yun nila. Huwag nga rin yung kumata pati na nakuha yun eh. Kamay na kayo nakulaw na ginagawa ni Pangjalibi. O niya mo kunik-kunik pakuha ng mga bigar niya. Loko raan ng dalang. Di ba? Nasa Liplaza, loko rang. Wala kay Ilis, bago kay ka. Di ba? Kung dili ka na magpakabana, mo nang sige kakabsan. Now, Proverbs 14:31. Ang nagdaog-daog sa mga kabos, nag-insulto sa Diyos. Manina ha? Ang nagdaog-daog sa mga kabos, Proverbs 14:31, nag-insulto sa Diyos. Apan ang nagpakita kaluoy sa mga kabos, nagpasidungog sa Diyos. Kung saan na ito pagpasidungog ang Diyos, igsoot, uy, dili lang sa pag-awi, dili lang sa pagpasalamat, dili lang sa pagsayaw-sayaw ni mo, dili kapasidungog ng ka, pero ang pinaka dako nga pagpasidungog sa Diyos, kanang pagpakita ni mo kaluoy sa mga kabos. Dako kayo ng pasidungog sa Diyos. Kay kung imo na ikunong daog-daog, di-insulto ni mo ang Diyos. Una nga, sa akong gingon, magnay-manaygon, ayaw yung insultuhan. Ayaw yung labaw pa ng imong istorya sa imong gihatag. Nga naman, nadmati ang Diyos. Gipamati kas Ginoo.
ug unsay imong kinaiya og nako. Grabe ni kinaiyas mong anak, ipanalanginan na nako. Nya dos regani gihatag ang nanay god. Muna nas iyang istorya nga grabe nagpangwinta. Nya kwintahan tas Ginoo. Ug ingnon tas Ginoo na kabalo bakal kanang imong hangin gisigi nimo ginhawa ako na. Kabalo baka na kanang tubig nga isigi nimo inom kada adlaw ako na. Kanang kusog na imong gigamit nimo ka para makasweldo ka ako na. Wat paluggon kag paninat. O munay pait, munay kuyaw. Muna nga ayaw gyud pasagad og insulto sa mga kabos. Ayaw gyud pasagad kung ganahan ka nga mapuno ka sa panalangin. Ayaw pasagad sa imong pulong nga sa mga kabos. Naay mga nagtiniil diha. Unya naa po na imong mata gikastil abot sa ulo. Usa ka natawanan. Wa gyud sa kailis. Ayaw gyud igsuon. Tagaig sinilas. Dili kay putanan ito. Tawa na. Ipanabik pa dito silingan. Si Juan pa. Tampulano na ako sinilas. Nagkagispat-gispat lang yan sinina. Dili igsuon. Ikaw mo ipakita ana. Aron ikaw kabalo kang muhatag anak. Ipakitaan magaling ka. Huwag may sinilas. Naghingapin na ganin na yung sinilas yung balay. Nangabugto na gaya ng uban. Tungus karaghan. Pamunit nito sa baybay. Nangabugto na ng uban. Tusay igsuon ato ang mga kabinet puno ra kay sinina. Niya dai makakita tatong nagkisig-kisig may utang. Unsa ba matawana? Wa siya kailis o. Kuya imong kabinet ipang-agay-ay na lang mga bugbog na dito kay wa na masuot nimo. Uy, ipagawas na. Now karon-karoling ipangpagawas ang ganahan nimo ipagawas. Nganuman, kay kung kabalo lang kang pagawas, sa ganahan nimo ipagawas, blangkuhan nimo ng usa ka kwartuhan nga kabinet nimo. Kabalo mo ko nga namay kwarto-kwarto na imo ang kabinet o Dura box. Daghan man ipanglain man ipanglutot man tumpi-tumpi man. Kanang uban ana sigurado kung wa na nimo na suot. Tud kay nagpili na ka atong nindot kayo. Unya kanang wala nimo na suot, dunay nagkinahanglan ana ka wa sila mga suot. So ipagawas, kabalo kag blangkuhan nimo na usa ka Dura box diha. Diha sa babaw ra, 5 man na kandana kana sa babaw blangko pa na. Di ba pagka 2022 puno na po nagbago. Amen? Tuoy na kay mo na giingon ni sa Ginoo ni Abraham, biyay pa mo na Abraham ng imuhang nasod. Kabalo pa kang anong nasod mo yung sa Ginoo. Ang nasod pa kong Abraham ang haran mga dalo. Mga dalo ang mga tao dito. Bot pasabot kanang pa yung sa Ginoo, biyay ng imong kaugalingong nasod, biyay ang imong pagkadalo. Kaya niyon siya, na ako'y ipakita nimo nga nasod, nga mas labaw pas imo ang nasod karon. Muna, ala, na naman kay ipangbiyaan, mauna nimo gisuot. Uy, pwede pa nang magamit sa nanginahanglan. Amen. Imo mga sandal, mga sapatos. Ha? Nagubot na gani lang yung huna-huna, kaya wala mo kasudlan na. Bisa gulit karagahan ang butang ini, karagahan labanan. Nagbagulbul nga ni ka mo kay kasamon. Kaya ba daghanan na kayong salamnan? Ganun nagdaghanan, nagtumpi. Di naman takabalo mo pagawas. Amen. Wa na ni aksyon nagmuro. Ni aksyon nagmuro. No? Proverbs 17 verse 5. Ang nagbiyay sa mga kabos, nagbiyay sa Diyos. Ayaw yung pagbiyay-biyay. So, sa kanina pagbiyay-biyay, kana pag mo, murag, i-lockdown siya, gikas ulo ko siya tiil. Ibiyay-biyay niyo po siya. Kabiyay-biyay na ito sa Diyos, anak. In Proverbs 19 verse 17, kung muhatag ka sa mga kabos, sama ra nga nagpahulam ka sa Diyos. Allah, ninduta na ni oy. Kana bang Proverbs 19:17, kung ma-apply sa itong kinabuhi, nindot kayo ni. Kung muhatag ka sa mga kabos, sama ra nga nagpahulam ka sa Dios. Di ba kana mo kuan kag motor? Itong mga nangutang og motor. Di ba naman na gitawag og kumikir? Kumikir ba? Ang kumikir mo na saligan sa kumpanya.
Buot pasabot ang kumpanya, di siya musalig sa nangutang. Ato siya musalig sa kumikir. O di kabayad ng nangutang, ang kumikir mo yung lagson. Nangutana ko ani kanina. Kaning gitawag og kumikir. So ang kabos, ikaw igsoon, ikaw kakusaman tong kumpanya. Muna yung nga, gipanalanginan ta, aron mahimot ang panalangin sa uban. Mura naman kung tag-kumpanya. For sure, mura tag-kumpanya sa itong ginabuhi. Din ang mga kabos, sama nagkatong nangutang, sama sa motor. Kita, pagtanaw tas mga kabos, di guni kabalos na ako, di guni kabayad. Kung ako ni siyang tagaan, kabalos bungon siya na ako. Dili ginakabalos nimo ang mga kabos. Apan hinumdumi nga ang mga kabos na sila'y kumikir. Amen? Itong palakpakan itong buhay nga Diyos, anak. Now, ako ni-explain igsoon. Ang mga kabos na ay kumikir. Ang mga kabos gilabanan na sa Diyos. Timan ini ang mga kabos gilabanan na sa Diyos. Kumikir nila ang Diyos. Na, mo ganing niyo si Jesus. Kung panahon ganing magkumbira mo, imbitaran niyo ng mga bakul, mga buta, mga bungol. Walay ikabalos ninyo. Muna imbitara kung magkumbira mo. Kay niyan siya. Kana mga tawahan nga dili kabalos ninyo. Ako ang kumikir, anak nga mubalos nimo. Buot pasabot, ang Diyos may atong malagas. Kung naghatag ka sa mga kabos, sama ra nga nagpaulam ka sa Diyos. Nan, before mo tapos igsoon ang 2021, pahulma na ang Diyos. Lord, na ako'y pahulamin, Lord. Tagaan ako ni mga kabos. Kaya niyo ang Biblia, ang paghatag sa mga kabos, saan magdagpahulam ka sa Diyos? Sa ito, pagka 2022, daghan kag sililngon sa Diyos. Nabagoy hulam nga dili Islam. Nabagoy hulam nga di ka Manila. Maningil yun ang Lord. 2021, Lord, padaganan akong nakuanan. Panahon na gining maningil ko. Nagpahulaman, saan ba mga nagpahulam? Nya kita, magsitag singil sa Ginoo, kahit tagapahulam. Lord, tagay kong trabaho. Tagay ko panalangin, Lord. Ako pamuhin, tagay niya. Wag gani ka. Pahulam ako sa Diyos. Ang paghatag sa mga kabos niyo man siya, sa mga nagpahulam. Nya, kung ang Diyos may makahulam igsoon, lahi sa tao. Nga 5-6 agad, 5-6 man atong nabalaan. Kung hulam na interest, 5-6 ra. So, skalibo, mahimaw, abutos ka bulan. 1,100. O, 1,200. Oh. Ang Diyos, pilok-pilok. Ang interest, yan hatag na to. Amen? Muna yan yun sa Lucas. Nga, panghatag ka mo. Kay ang inyong sukdanan nga gihatag sa uban, mo po na akong sukdan og mas labaw pa mag-awas pa inibalik ninyo. O diba? 5-6 ba ang pagbalo sa Diyos sa tuwa? Dili, oy. Dubli-dubli ang yang balo sa tuwa. Muna nga, ang paghatag sa mga kapos, muna ang pagpaulam nimo sa Diyos. Amen? Muna nga, ayaw yung pagginalo kay why mo ilis nimo. Ikaw na ko ulan mo ilis. Ikaw pa'y sigig pangulang. Kaya wak pa'y niabot ni mo. Nganong sigig tag pangulang o sigig tag kirti mo ta pagkadaluwa sa una. Karon, i-practice nga mangyatagon ka ba? Dili ka kapangulang. Sigurado ko nga, dili ko may tabo na makapangulang ka kung sige lang ka mangyatagon. Ano man, di ka pakabsan sa imong panginahanglan. Munang dako kay impact ang kabus. Kung sa may saga na itong tabangan, katuro kung makabalos na itong tabang. Diba? Saga na itong nabatasan, o magkumbira, dali mo kay sila ba itong imbitaron kay panahon na maglitsunay po sila, ay, klaro, kaya ako imbitaron ko bigla. Diba? Huwag ko saga ka imbitar, mga bakul, buta, wala, di dato nabatasan pa ba? Pero, kini, practice man itong moment na itong topic karon kay sa last week sa December, atong himuon ni. Last week sa December, karoling activity. Nga atong pangulungon ang mga disabled nga mga tao. Katong mga tao nga dili makatrabaho, pangulungon nato ni matawana.
Kay mga tubod na sila. Pumikir ang Dios anak nila. No? So, ang atong pagpanghatag this coming December, dili ta mo pabalo og kinsa. Ngano man kay nahitabo sa miyaging December nga nagpabalo nga ala tagaan ko ng next terminal dito na upas ug diha dayon naay nasayloan nga balay nagpagulbol na. Ano gimigapil diri pastor? So mas pastor masultiin ang mga membro ni gipangsayloan ra mabay. Nga mukaon man pud bay. Munang karong last week sa December, manghatag man ta, na naman uban naghatod sa balay. Mga pit promise para sa mga bigan. Di natin ipabalo sa palibot nga manghatag ta. Kaya atong pamulungon katong mga wala kabalo. Muni atong pamulungon ang wala kabalo. Kaya kung magpabalo ta, magpagulgul mo yan. Amen? Hallelujah. Napabata diha? Karon balik ta sa istorya ni Abraham. Si Abraham gisaaran sa Ginoo. Kabalo ba ka nga gisaaran na sa Ginoo? Kung kabalo lang kang mubiya sa imong pagkadalo, ikaw ako kabalo lang kang mubiya, may saan na ang Ginoo nimo nako. Diyon siya, biyahe ang imong nasod ug ang imong mga parente o balay sa imong amahan. Biyahe. Pwede mo kuning ma-apply sa kanang muminyo ay. Kanang muminyo ay ba? Pag kaminyo gani, ang instruction sa Ginoo, mubiya kas imuhang panimalay sa imong mama o papa. Pwede nim apply diri. Ngano man kay usahay ug ipon ra bang utas atong ginikanan, magsalig tang atong ginikanan sige hatag nato. Unya kita wa ta kahatag nila. Muna ang instruction sa Biblia, kung maminyo ang usa ka lalaki mubiya siya sa iyang ama ug inahan kung mutipon siyang asawa. Ngano man? Kay para dili ka magsalig sige o para makahatag ka. Kaya sa panahon nga ipon pa ka, tagsaanon pa ka, waag yung kakahatag sagad sa imong mama o papa. Di ba muna na usbon sa atong kinabuhig suon? Usahay atong ginikanan, mura itaw, gisigi gakaon o iba. Nga, gakulima ba? Kita di ko ano. Waag yung kuhatagi, gakaon iba. Mga kapatanunan, ayaw pakanag iba ang iyong ginikanan. Mama o papa, anong pakanon yung iba o nasilduan mo? Pa, daray iba o. Pero kanina kung sildo dili di para nimo. Ayaw, manghatag ka. Kung nakahatag ka sa ubang tao, ang damor na itong hatagan ang ating pamilya. Uy, sa gamay, gihatag ang ilang panahon. Ang panahon nga matulog unta sila, pero duyan-duyan ka. Laylay, ako laylay, kay kantahan ka. Gihatag ilang panahon na matulog unta sila. Atong mga ginikanan, dako kayo na o utang. Kita ba, dako tag utang nila. Badag sila may nang utang. Kita mo dako utang kabubuton sa atong ginikanan. Pero usay malimtan nato ang ilang pag-akatan sa gamay pa. Nya pagkadako nato maginalo ta. Puro bitaw ta, kamo pa na bitaw kun mo ikuan ya. Paginabuyan. Ako ayaw ko niyo gani kay dapat ako plano sa kinabuhi. Kung na kay plano sa kinabuhi, tagi katara imong ginikanan. Di ba? Ang plano sa Dios imong kinabuhi mas labaw pa sa imong plano. Panalanginan kay mayo sa Ginoo. Ay pa ka nagiba. Usay atong ginikanan, butangan atong puto. Masitaw pangalutkot niya itong mama, sunusang matag ni ko anak. Bisag mo yung puto. Paita ni ko anak eh. Igsoon. Ayaw pakutuhoy na imong mama o papa. Panghatag. Ha? Pa. Palit ice cream. Pa. Trip ta. Na ako 13 months. Total ito pa. Isuro ito po. Oh! Pakan ang tamis. Ayaw ng aslog. Pakan atagi. Amen? Pankuha na ni mga batan na ito. Pero dunay kahadlok nga mupakaon
sa ilang mga pamilya no diha mo kapadulong panalanginan mo ipanalanginan tas Ginoo diha mo kapadulong kung di ta kabalo mo katar na mayor tas uban din sa atong pamilya manas ginawa ta atong tabangan ang atong pamilya. Amen. Hallelujah. Si Abraham na isaad ang Dios sa iya o biya sa imong panimalan ug ngadto sa nasod nga ipakita ko kanimo na ay nasod nga ipakita nimo ron nga upan nimo kadtuig. Unsa na nga nasura? Nasod sa pagkamanggihatagon. Ang nasod nga Haran dasod sa pagkadalo gibiyaan ni Abraham. Biyaan ko ning pagkadalo ug adto ko sa nasod sa pagkamanggihatagon. Muni ang atuang i-apply sa ginabuhi. Mubiya kas pagkadalo kay ang pagkadalo kanang pagsigi nimo para sa kaugalingon, magsige hinong kakakabsan. Kabantay ka na, nga unta, Lord, ako nang itong gitipigaw, wabat ako ng hatag. Dapat, naara to. Nangawala man noon, ug sige magkakawanan, makapangulang pa gani noon. Apan, sa diyang nabantayan nimo nga, na-practice na nimo paghatag. Muhatag ka, bisag kinsa imong hatagan. Ayaw pagpili og hatagan nimo, bisag kinsa. Nga sa imong kasing-kasing, muna'y kuhan sa imong kasing-kasing, kani imong hatagan. Ihatag! Ayaw pagpano ko, di ba? Matingala lang ka nga, huwag mo kuno ka si Lord. Sige man daw paggawas. Mo man ang prinsipyo sa Bible, kung sige kag paggawas, ang si Lord po magsige pasulod. Na kay gibuyan, doon ako'y pakuptan nimo ang Diyos. Usaon man yung pagkupot? So sa kabutang, kung dili nimo na buyan. Now, example, ako ning gikuptan nimo panalangin. Yang Dios doon na po siya labaw pa nga panalangin nga pakuptan nimo. Usaon mo niyo pagkupot sa labaw nga panalangin nga moabot nimo kung dili ni buhian nimo i-share sa mga kabos. Pagbuhi nimo, pag-share nimo sa mga kabos, makakupot na po katong lain na pong panalangin. Nasabtan mo na ito igsoon. Ang prinsipyo sa Bible, nindot ni ito ginabuhi kong ma-apply ni. Hallelujah. Napabata diha. Panalanginan ko ikaw o himuon kong bantugan kong ngalan. Nahitabo ni kinabuhi ng Abraham. Yan siya, hatagan ko ikaw daghang kaliwat. Muna ang saad sa Dios. Doon na siya saad sa imong kinabuhi ng hatagan pagkagdaghan. Kung ang kaliwat ni Abraham sa Haran, sila lang dito. Apan yun siya, hatagan ko ikaw daghang kaliwat. Ang pangutana, nahitabo ba ni? Yes, nahitabo ni. Dito sa Ehipto si Jose, midaghan, misana yung kaliwat, nga mas labaw pa sila kadaghan sa mga Ehiptohanon. Nahitabo, amen? Nahitabo ang saad sa Dios. Bot pasabot, ang saad sa Dios, nimo, kung biyaan nato ang pagkanalo, nakakasnason sa pagkamanggihatagon, ang saad niya, padaghanon pa. Kung unsay wala nimo, mutungha pa. Ang wala nimo. Amen? Napa? O himungon kung bantugan imong ngalan. Nahitabo ba ni Abraham na bantugan niyang ngalan? Yes. Hangtod karon mao gani niya tong topic karon. Si Abraham sige natong hinganlan. O di na bantugan, ang tao gani nga sige nimo hinganlan, bantugan. Sige kag hingalan ni President Duterte. President man siya. Inila man siya. Munay sagad topic karon. President Duterte. O, sa Bible si Abraham yung bantugan imong ngalan. Sige gihisgutan hangtod karon. Kay si Abraham amahan sa pagtuo. Kay kana kitang wa pa niya nakita, daw sa nakita ng Abraham. Amen? Napagud o panalanginan o mahimong panalangin ka sa ubang kanasuran. Muna ni balik ito sa topic. Di panalanginan na kang daan aron mahimong panalangin sa ubang. Hallelujah. Ayaw nang himuang panalangin ang naani mo nga para panalangin na pud nimo. Dili na ka panalangin na sa Ginoo kung kanang panalangin mo na dawat para ra sa imo ha. Tanan kutob sa imong madawat. Kuhae jud nagipaambit sa mga nanginahanglan. For example, nakadawat ka 2,000. Paglain gyud ana og para mapaambit sa mga nanginahanglan og kinsay imong hatagan, pamilya mo siguro, igsoon mo siguro nimo paglain. Paglain. Kaysa din makadawat og 2,000, yawa kay gilain para sa manginahanglan, buot pasabot, wala kay napugsan. Pagka 2022, maglaway na kas-ani sa uban nga namuga sige. May manggunang iya okay na namunga na.
Kawaton do na nako. Kauna-una nagkakawat. Kawapan ka na mugas. Pagkadawat ni mo bugas, bisag gamay bugas. La, putong sa manuwatan o paksiin na gamay. Uskalibo paksian ni mo jis. At tubing ulo, jis. Lula insit. Labang mo lula. Palangga mong kuhanin mula. Sinuro muna-munalan ko jis lang. Dili na pwede igsoon. Dili na pwede na nga itong pagkakatar. Now, ang paghatag igsoon, dili lang sa kwarta. Ihatag ang imong kusog o panahon. Bisag wa kay kwarta. Ihatag imong kusog. Gapahulam na ka sa Diyos. Nagtrabaho ka bisag may sildo. Bisan sa simbahan, wala may sildo. Gapahulam ka sa Diyos sa imong kusog. Allah. Gipromote ka sa imong trabaho. Nay nakasinati na diri. Nawadan silang trabaho. Gikuha sa Ginoo ilang unang trabaho. Apan. Doon na dahil yanda ang Ginoong trabaho na mas labaw pag sweldo sa una nilang trabaho. Nga naman na. Gipagamit ang ilang kusog. Gipahulam sa Ginoo. Lord, ako ipahulam ni kong kusog. Trabahoon. Kung ikusa ang trabahoon si ba. Lord. Islam. Islam sa Ginoo. Ang pagtabang sa mga nanginanglan, dili lang kay kwarta. Labi na sa pamilya. Imong time. Tabangan ng imong pamilya. Amen? Now, panahon na maghigda imong mama o papa, nang nana sila sa banig, magbala uli na naitawag anak. Imo dyan na kataron. Kaya dako kagturubago na nas Ginoo. Kung imo nang daog-daogon. Kaya sama rin magyapon nagdaog kas mga kabos. Sama magyapon na sila kabos, kaya wala na may mahimo. Nalibang naman na anang kuwan. Ya, dili mo na kataron. Ay, pangilo din mo pa. Ligid-ligid ya. Dili na pwede nga Christian ta. Kunya nanay, wabot sa puwe. Kabalo ba igsoon? Dili pa ka-appreciate karon kay kauban pa mo. Muniti man dili pa nimo ma-appreciate karon kay kauban pa mo. Unya na nimo na ma-appreciate, unya na ka magmahay kung wala na. Kabantay ka sa buhay pa daw kung patiran hungit dia paghikamot day imuha. Di pagkapatay na sa buhay pa singkahan na ni mama o papa. Apan pagkapatay na rin hilak-hilak. Hindi na kayo. Ano man na? Kaya di pa man yung ma-appreciate karon. Kaya kauban pa mo. Kung wala na ma-appreciate na nimo. That's why ipakita na daan ang iyong pagkakatar nila mitras kauban ka mo. Ang iyong paghatag nila o panahon, financial ba, ipakita na. Kaya mo abot ang panahon dako na kaimahay ni mo, mga agad, dapat ako sa Ginoo. Ano naman to? Huwag man ako katara. Wala po tayo blessing, anak. Magkagubot ang imong pamilya sa next generation kung inana imong pagkakatar. Amen? Panghatag. Aron ka paghahatagan. Kaya ang takos ng imong gihatag sa uban, mao punay taksanan na sukdan sa Dios alang sa imong kaugalingon. Unya mas labaw pa. Mas labaw. Sorry. Mas labaw pa ang ihatag sa Dios diha kanimo. So din hilang ta puputo kay perti na makamurugan ni uban. Ang Ginoo magapanalangin sa ang pulong o nagtuo ko nga gibutangan mo binhi sa imong kasing-kasing umupugas ta pagpanghatag nato sa mga nanginahanglan. God bless. Amen? So, ang pulong sa Ginoo